Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Way Malaysia lo? Wa gito yung Malaysia? Wa ka kiligad to lo? Sure ka? Oh, wa ka katingog. Nakurat sa bitaw ko sa kibuhat ni Kuring. Huwag yung kumagdaho nga iya kong trapuhan sa tisyo. Nagpatrapo ka man sad. Klaro nang nakauyon ka lo. Okay sa manggoy di makauyon. Tawa man ka. Mura ka man ugigitik si mo anghel. Ang ang be! Sama. Tawa. Ano lagi? Ang ang! Lingaw magud ako. Ay gano gani? Kamong duhang lula ko ring. Nanikawot yung mong makadayon mi ni Sandra. Uya. Unya, kamura din ang magkadayon. Klaro ato ganina lo. Nga doon na pa mo ipag-care sa usag-usa. Automatic gud sila ko ring nga mihinlo si mong dagway. Unya, ikaw sad. Nagpatara lang. Lo, kung mapay love adto, giwakli na unta nimo ang kamot ni Lula Kuring. Og si Lula Kuring sad, wag yung unta mo trapos imong naong. Iya kara untang gikatawan. Sakto jud ko sa una pa no, lo. Usa man. Nga luyo sa inyong kapungot sa usag-usa ka ni adto. Nagpahipi ra gyapon ang inyong gugma sa usag-usa. Okay. Sana all and forever. Hala, buang nga sad nako Nganong ako man tong gibuhat. Pero, wa raman sad gud to nako. Luoy naman gud kaayo siyang tan-aon nga ni samot pagkamuritsing ang iyang dagway sa halo-halo. Ay, unsa kahit to aso na huna atong okoy karon. Gibutangan ka to nagmalisya ang akong gibuhat. Matay. Di maloko makatuog ini. Nganong netabo man to? Klaro ato ganina, lo. Nga doon na pa mo ipag-care sa usag-usa. Automatic gud si Lula Kuring nga mihinlo si mong dagway. Unya ikaw sad, nagpatara lang. Nakurat maguko. Motuwa ko kariak. Kung wapay love adto lo, giwakli na unta nimo ang kamot ni Lula Kuring. Og si Lula Kuring sab, wag yun unta mo trapos imong naong. Iya ka na untang ikatawan. Namarog ako balibo Ano bitaw to Sakto jud ko sa una lo. Nga luyo sa inyong kapungot sa usag-usa kani adto. Nagpahipi ra gyapon ang inyong gugma sa usag-usa. Baro ko be. Hindi ko may mutang May punto gyud si Koki. Dili to buhato ni Kuring nako. Kung wa pa siya pag-care. Nasa ato pa. Human sa mga pangitabo. Human sa mga tuigan ng labay. May pagbati paghapos siya nako. Hala. Ay, nayabag naman ning pagkabutanga. Oy, wa naman gid noon ko duka. Mausad ka siya. Wa sad ka siya makatog. Naghuna-huna sad ka siya sa nahitabo ganina. Ay, kalami baya sang doklo nako Nganong ako sa tong gibuhat? Ngano masadgid ko Ay, nagtuon na gid noon tong karaho nga may pagbati pa ko niya. Na!
Natog pa si Lolo paglakaw na ako. Wala lang na ako pukawa kay klaro kay kadlaw na to nakatug or buntag na bagyod. Klaro yung kayong wa pa to mahimutang sa nitabo gahapon. Mausad si Lola. Ni mata man hinuon siya pag mata na ako pero matug ko nito siya balik kay duka pagid ko no kaayo. Lingawan niyo bito na ako ni Lolo. Digod siya katingog inigsulti na ako. Ako mangisungog pag-ayo. Igo na gyud na muwa. Usually, paggot man tayo na. With matching dukul pagani. Pero kahapon, uy! Igo lang mitutok na ako. Klaro kayong igo ba? Si Lola sa hinuon mo react man pero di gid pareha sa una nga never ending ang yaw-yaw. Doon na sa siya mga silent moments. Kana pang murag na tukan. Mao na tingalin eh. Di ba, Sandra? Ha? Mao na yung tingali ni tubag sa atong mga pangutana. Sa atong mga kalibog. Og tingali, from here, doon na natay padulngan. O unsay mong ipasabot? Nga ma-develop na jud nato ang atong pure friendship tungod ini. Floating ba ba karon? Dili ba? Maybe tungod ining development nila ni Lolo ug sa imong lola, maka-step up na ta sa next level of pure friendship. Labi pa lingaw na kayo ta nila. Ug bisan dili na tutuyoon, ato naman yun silang i-monitor. Unya, dili isa nato tuyoon nga mo report ta sa usag-usa about ini. Sila na ang atong focus. Sila na ang atong kanunay nga topic. Sakto ka. Eventually, ana, mawa na sa hinay-hinay ang whatever feelings nga nahabilin nato. Yeah. Ang pangutana, unsaon na lang sila si Popsi o Tita Lena. Oh, Problema gihapon no. dili na nato problemahon eh. Mula ba na sa nagbalik atong Maulagi. Makalabad gud sa o. Ayaw na naglabara imong Ato na lang batayan si Lolo ug imong lula kung unsay padulngan ini. Posible ra masad nga kuto ra to dito. Pero, what if magkabalik gid sila? Unsaon man? Unsya di ay nang imong gitrabaho. Ngawa ka man mo adto sa inyong opisina. Nag-edit ko la. Ug mapakumatog opisina. Uy, di magsakit imong likod, anak. Nga tagpila ka man ka oras maglingkod nga sa gigatubang anang imong computer. Sakit sadla, pero magbarog-barog man sad ko usahay. Nibagting imong cellphone. Ni ara man ako cellphone la. Imo man siguro ron la. Ha? Hala, kisa may manawag na ko. Si Lolo nanding tingali na. Ha? Ay, Gikilig? Ni, si Lolo pa. Gikilig kita ay. hello? Ay, Jack? Si Popsi, Lola? Anong karon pamantahan ka manawag? Ay, hello? Hello? Ay, hello, Jang. Chape man ka, chape. Hello? Ako lalabi. Sige, ikay pakigsulti, basig makaklaro ka. Na cellphone. Hello, Popsi. Unsa? Hala, asam na si Mama? Gipangita pa siya sa mga kagrupo ug sa grupo nila ni Popsi. Maoro na gisulti sa mong papa? Wala lain? Ingon ana lang? Putol-putol mo ang istorya ni Popsi. Nagdagyot klaro. Wa kay daw tang nahitabo ni Mama? Wa kay nagbinuang niya? Wa kay... Wonder time ko. Muhan ako sa inyo. Mag-story tagtarong. Why would you laing gisulti mong papa? Maura gyud to? Maura lagi to, Cookie. Saon sige mo kaputol-putol iyang signal. Dang koke. Ay lang sad paguna-una og daotan ay. Basin og nag-eno rasab tos Jang. Basin ni Soroy lang tos Lina.
Napraning na to yung ay kay way pertibi niyang pagkabuang sa imong inahan na pra. Mautong natarantan to nga wa tingali makakita ining ni Lina. Inaot lang unta ko na. Ingon anak lang lula. Hinaot lang unta. Ay magampo siya ta nga walay daotang nahitabo niya. Labing siguro manawag tog balik si Jong. Kasabot ko nimo, Cookie. Pero, sakto sa si Lola. Ayaw paghuna-huna og daotan. Dili maghunahuna og dautan. Sayo na kaya isulti kung dili ka hingtungdan. Pero nato nga kita'y tagtungod, di guna kalikayan. Lo. Kalma lang ha. Tingali bayag, masukon sa kagbalik nila. Padong lagi yung kasuko ko ki. Wa ko makauyon nini. Ingon lang adto ang isulti ni Jong. Ingon lang adto. Ingon adto iyang ibalita. Walay ko na klarong signal lo. Which is, tinuod man sad. Kasi mama di ay. Sumagod katong last nga nanawag siya. Bisan pa. Nangita yun na siyang paagi. Kana kung anay nga nagpakabana siya kang Lina. Labaras utok ini eh. Kinuok ko. Ano lo? Okay, di ba may tao man nga. Kinuok ko. Ayaw rin tao itukot. Unsa man lo? Nagunaw na pala gani ko. Nangurog na ako kaunuran. Lo, pagkaro di ha? Usao na lang kung gipatay siya ni Jong Cookie. Unsa? Dako kay gusto si Jong kanina. O milikay yun kutob siyang mahimo ang imong ginahan. Di ba? O magani kanyang hinungdan nga may palayo siya, nga may kuyog atong maong misyon. Tungod to kay mulikay siya atong tawana. Lo, ayun na naabi. Namarukang balibo. Pero dili na posible buhaton sa katao nga dispirado na. Mahimo kining mapanuwayan o magkabuhat og dautan. Ayaw sa daan na, Lola, uy. Kalain ko di mo ko na. Dili sa tingon na anak si Papsi, uy. Dili lang nako kalikayan nga makahuna-huna ko ini Sandra. Naibaw gyud ta nga nabuang gyud pag-ayo si Jong kang Lina. Basin bag gilikay-likayan gihapon siyang Lina didto. Unya, wa na gyud makadawat si Jong mong iyang gibuhatan og daotan si Lina. Iyang gipaw na mas tamasan og gipatay. Ayaw lagi pag-ingon anak, la. Dili ingon anak si Papsi. Kalain sa dibo, uy. Imo mo na ta siyang anak. Nasayop lang unta ko sa akong pagtuo, Sandra. Nasayop lang yun unta ko. Hinaot ka na sayop lang ko sa kong pagtuo ko ki. Kay kung si Bako tinuod ni, di yun ko magpanukos pagpatay niya. Bisag anak pa siya sa babae nga akong gigugma. Oh, Lo, wala na. Di kumpisal na ka, Lo. Hey, kugma ka ba yun kan Lola ko ring? At patagka naman ka. Unsay pataka? Nilitok ka. Imo yung gisulti nga nahigugma ka ni Lola ko ring. Awa man god. Naingon lagi ka. Nisulti ka. Ay, pag nagaw niya ko kay. Sila si mama ni mo og Jong atong topic. Dili kami skuring. O, lagi. Pero naingon ka nga, andan yung patyon si Sir Jong, bisan anak pa siya sa babae nga imong gihigugma. Wali ko musulti ana. Aron di ta mag-alis, oh. Tanawa sa script, oh. Tanawa! Asa ba? Oh, tanawa, oh. Oh. Tanawa na. Tanawa! Di ay. See? Nasayo pa ko, anay. Nasayo pa to. Kalimti to. Basta kay andam kong musod o prisuan tungod og alang siya mong inahan. Cookie! Tay! Uy! Oh. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!